Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong butag maigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ayaw mo patunto sa inyong gibati maigala. Kadaghanan sa inyo kung ayha na naibation, ayha na siya mo inom og tambal. Number 1 gina ang pinakadakong sa in English pa fallacy maigala. Sa Bisaya kung sabay Bisaya ana maigala kanang murabag natunto ka sa imong gibati ba. Number 1 yun ang rule sa medicine maigala. Ayaw hulata kung nakakigibati. Ang isa na high blood. Kanos aman magsugod ang high blood maigala. Mukalit lang nagsaksaka imong blood pressure, wala kay gibati, stroke na dahin diretso. May man ang uban, kay magtaas ilang blood pressure, mabati nila. Pero kung nasanay ng imong utok mo ikala, nasanay ng imong paminaw, nga magsakit imong ulo, baliwalaon man to nimo ba? So, ang late na ka, maulahig yung kapag inom ng tambal, kay usually 15 minutes to 30 minutes pa ang epekto sa tambal, niya, nisaka na imong blood pressure sa 200, 210, ka na disgrasya, nagigagyan. Unya, wala na bagi pagbasol, kung naay may tabo, mag-stroke na ka. Ha? Wala, ulahin na yung kaya ang pagbasol ba? Pasabot na ako. Nabaliktad man akong Bisaya, may kaya. Ha? Ulahin yun. Ayaw ni mo mabati ng pasyente, maingon nga, wala man yung gigibati, Dok. Mo itong wak ko na inom tambal. Daghan kay ko mapaminawan ba nga, nga nung wak man ka nag-inom sa imong tambal nang. Nga nung gilaktawan man mo ang pag-inom sa tambal, wala man gigibati, Dok. Santa Cruz Digas. High blood, diabetes, ha? Kana silang mga sakita, dili heart sakit sa kasing-kasing na tambal, dili na nimo masantan siya may galak. Wala gyud kay bation na ba? Wala gyud kay bation na. Labaw na gyud sa kasing-kasing may galak. Okay na, okay ron ka. Wa ka na inom tambal sa buntag. Di kalit lang kasuko ba? Nyang imong ginainom kay isosorbide dinitrile. Ha? Anong Imdor, kanang palas kasing-kasing yun ba? Lanuxin, kanang mga Isordil, sa pa ba ng mga tambal para sa kuan, para sa kasing-kasing, imong giundangan kay wa kay gibati. Nay isa nga wa man kay gibati, wala nimo giinom tong para sa palpitation nimo. Bisoprolol. Ha? Trabaho ka. Pag abot ana kalit lang na siya paspasim kasing-kasing. Pag bulampas na sa 130, 140 ang imong pulse rate may gala, imong kasing-kasing daga nag 130, 140. Wala na. Mag-ihap na nag-seconds ano. Di pa di pa lagi ka kalakaw pila kalakang tuwa na, tumba na ka. Ingana ang mga tambal may gala. High blood, sa diabetes, laktawan nimo. Wala pa. Wa pag yung kay batiyo na ba? Laktawan lang nimo. Tanaw lang nimo mga isa, duha, tulo. Laktawan nimo kay wa kay gibati. Tanaw nimo nga na-control mo imong pagkaon. Giatik lang ka. Giatik ka sa imong lawas mahigala. Pagpakuha nimo blood sugar, apila nimo o creatinine katong sa kidney, tuwa na. Niabot na siya 200, 250, 300. Ha? Muna point of no return ba? Dialysis yun na dritso. Sa tinuod na higala, sa pila katuig na kung sagang-sagang aning mga tinuhuan sa tao, lisod sulod sa utok sa pasyente. Kaya una-una man og gasto. Dili baya mo ka-realize na mahigala nga ang kaning mga tambal nga gihatag sa imo, mura na lifeline nimo. Kung sa bata pa na pusod, kung na inunlan. Pagkatanggal ang inunlan sa kuan sa matris sa iyang nanay,
bye-bye. May survive ka. Nga ang kasing-kasing ni mga ang gapugong naman ang tablitas. Kapila na ko may gala makadumog nga. Interview ko pasyente do. Noy. Naginang pagtambal ganyan buntag noy. Ay nalinta na ako do. Ay patay kang bata ka. Lisod. Yeah, kapila na siya magbalik-balik. Niya pagkuha sa blood pressure, maabot na siya 170, 180. Katulang pagsaka sa blood pressure may gala. Duha at taghan, maapektuhan sa pagtaas sa blood pressure ha. Ang kasing-kasing nimo less na ang supply sa dugo. Gamay na kay siyang mabumba. Ang baga nimo gamay na madawat nga dugo, unsa makita may magkarga og oxygen. Ang kidney nimo naglisod kay gamay raman gaagi dito. Kay ang kinaiya sa atong lawas mahigala, di mo kasabot imbis nga mo abri ang mga kaugatan basta mo mutaas imong blood pressure kay abi ninyo mutaas imong blood pressure kusog ang dugo dito. Mugamay ang mga kaugatan nato. Pag mugamay ang kaugatan nato may gala, ang supply nga dugo paingon sa kidney, sa kasing-kasing, sa lungs, sa utok, mo minus gid sa gyud. Mubagsak. Ang gitawag nila filtration rate urag. Kung sa gripo, kung magkagamay ang buslot sa imong gripo, magkagamay ang agi sa tubig, di ba? Kung hinay ang pressure, amo lagi na siya. Kung hinay po siya magawas. Lain man sa lawas, may galaki naman siya servo mechanism. Dili mo ba kasabot sa mga terminology, pero servo mechanism, mao na siya automatic o computer sa atong lawas nga pagmubo. Ha? Pagmutati, baliktaron ako. Pagtaas sa blood pressure, imbis nga moabroy ang mga kaugatan, ha? Musarado. Mugamay ang agianan. Labaw na gyud sa atong utok. Nga naman ang kinaiya sa atong mga kaugatan may gala. Kung for example nagbomba siya isa ka baril nga dugo tingo sa atong utok. Nya dili pugngan sa atong kaugatan. Wala na. Mapuno ang atong utok og isa ka baril nga dugo ba. Ano na lang na siya di. Mura nagi dagat ng imong utok. Patay. Mao na siya nga naagi servo mechanism ang atong kaugatan. Pati ingon po sa kasing-kasing nato may gala. Kung taas ka in blood pressure, ang kasing-kasing nato mupaspas pod. Imbes nga mo hinay unta atong kasing-kasing kay daghan na kaayong dugo at taas ka in pressure, ha? Mupaspas mahinoon siya. Ngano man na siya? Kay the more nga mutaas imong blood pressure, ang imong kaugatan nagkagamay, nagkamubo ang supply sa dugo dito sa kasing-kasing. Di unsa man, kung dili ka ma-stroke, atake kag kasing-kasing. Kung dili ka mag-atake kasing-kasing, ang imong baga malumos sa dugo nga makaadto siyang baga kay iya man gusto nga madala daghan kay ang dugo, butangan niyang oxygen. Unya kay gamay ra man siya ang dugo nga makaadto siyang baga. Magsige na siya bomba nga walay sulod. Sa tabo, collapse imong baga noy. Ha? Magtubig siya. Basta mag-collapse ang atong baga may galam, magtubig. Di, disgrasya na ka, ni-collapse na imong baga, nagtubig pag yun, ay wa na. Itubig na iyang baga. Ay pagitawod sa water district, kay gamay ra kay tubig ang water district. Wala problema. Ang kidney po, imbis nga taas imong blood pressure, magkagamay ang atong dugo supply sa kidney. Unya, kay ang kidney, nagadepende man na sa dagan sa dugo nato. Unya, pugnan man sa servo mechanism. Basig wa mo kasabot sa kung ginasulti ha. Kaling servo mechanism, mahigala, urag kaugatan na siya control sa atong utok.
Urag siya automatic ba ura computer nga pag mutaas imong blood pressure gamayon niya ang agianan sa ugat. Tibuok lawas dato ingana. Kung mutaas imong blood pressure, makita nimo nga nang luspad na imong tiil ba. Isa na siya ka-sign pero kamong wala nag-eskwela dili gyud mo kabantay ana nga luspad ng inyong kuko. Tanaw man na namo sana ni taas ang blood pressure nabot tag 200 tanaw naman ang kuko ba. Ha? Tanaw lo kuko kumuluspad na guy. Paingon na ni siya sa desaturation. Unsa man ang desaturation do? Ang desaturation kulang ang supply sa oxygen sa tibok lawas. Lisod do, lisod kayo tansya. Basta ang importante lang yun mahigala nga inumain yung tambal. Pag-ingon nga kaduha sa isa kadlaw, kaduha gina sa isa kadlaw mahigala. Wala na siya ingon nga katong joke ni Jimmy sa bato itong Tagalog na artista sa una mahigala na kambok ganda ko. I love you 3 times a day. Lahi ang medisina mahigala. Forevermore iya. Pag ingon nga, high blood na ka, inuman na siya. Nalakay sakit sa kasing-kasing, inuman, tao na siya, nuy. Ayaw na siya, magic ka. Wala man ko ibati ron, no? Di siya ko mainom para makatipid. Tipid bitaw. Mag-congestive heart failure ka. Di na kay kabumba imong kasing-kasing, kaya sobra na kay ang pressure. Madaot man ang bumba, ang atong kasing-kasing may gala kung taas atong blood pressure. Nga naman, magdali-dali naman siya. Kaya gamay lang kay supply sa dugo. Ang servo mechanism, maingon nga, bumbaday kay kulang ang supply sa dugo. Ganun yung nga naman na siya, imbis nga taas ang blood pressure, mupaspas yun, hinuon siya para masupply og dugo. Muna siya ang dilemma may gala sa atong lawas. Mao gina iyang response. Yung maingon mo nga, kasabot mi ana dok. Santa Cruz Ligos. Di gani kasabot ang doktor. Di gani kasabot. Para sa anang taas imong blood pressure. Nya, wa ka na inom tambal. Wala man kagibati, di ba? Mo man ay kinaiyan ninyo ba? Abi ba ninyo wa po na way labot ang tinay ang may gala? Ibalo mo? Matulog. Ato tinay di na mulihok. Mao na ang katong gikaon nimo, bag-o lang nimo gikaon, dili ma-digest ang tinae. Maingon ang tinae, surrender sa ako. Ngano man, kay gamay ra kay supply sa dugo. Matulog siya. Nagitawag ilyos, butod imong tiyan pag gumana na, sugod na. Pag sakit sa imong ulo, apil suka. Patay. Ano masuka man na siya, dok? Di naman mulihok iyang tinae. So katong gikaon niya, mag-stagnant. Pag stagnant sa tinae may gala, ilabay mo na sa tinae. Ilabay niya. Paggawas na niya kay samok dito sa iyang lugar. Simplify na ko ba para makasabot yun mo nga dili pwede undamon ang tambal. Number 1, muna yung gusto na malibaw ninyo. Doktor ragyod ang makakambyo sa inyong tambal. Kung kinsa inyong doktor, baliki. Nihatag siya losartan. Pagkahuman, gidugang niyang amlodipine. Pagkahuman, gikambyuhan niya perindopril. Pagkahuman, gikambyuhan niya captopril. Adto na po sa mga tambal. Sige kambyo, kay wala man ka mo angay nun. O kundi ba, nisukol na ang imong high blood, nisukol na ang imong sakit sa kasing-kasing, iyan na siyang timbang-timbang. Saan man niya pagtimbang mga manang? Ngawaan kay balo. Kanang pag-examine sa imong blood pressure, pulso, pagpaminaw sa imong kasing-kasing, dili na kinahanglan og mga laboratory, stethoscope na. Kung maminaw ang imong doktor, tanan di na siya kinahanglan laboratory ba niya kay daghan naman kayong doktor at tapulan mag-stethoscope. Di gyud pud kabalo usahay. ECG, to the echo, sigrasya ng 8,000. Mo na kadaghanan sa inyong way mga kwarta, dito lang po pa-examine kay kabalo man gyud nga, matigbas na po ta anis clinic ba?
Unsa na ito pamahaw ani, unsa na paniudto, unsa panihapon. Bulad sa buntag, bulad sa udto, bulad sa gabi, patay kang bata ka, basig unsa ka lami. Wa na. Ingana gyud ang problema may gala. Kay magkadugay, magkalala imong sakit, magkamahal man. May matabang ka. Abi ba na inyong magic ang tambal may gala? Ay sus. Di lang gyud mo kabantayan na ba? Pag ingon sa doktor nga, maog yun na siya, siya yung makambyo na. Pakambyo ayaw lagi mo paminaw sa inyong astig nga silingan ba. Pre, wapo nga akong tambal be. Pre, mitoprolol akong ginainom. Si pare po, abi niya pareho sila. Mo inom po mitoprolol unya kay contraindicated man sa iya kay naman sa hubak. Ang iyang kasing-kasing hinay man kaayo, di pag inom niyang mitoprolol tumba. Asa paingon. Dala sa ospital. Dito na imbis wa ka gasto og 30,000, nagasto na inog 50,000. Patay. Kani ako ginasulti diri sa radyo may galo. Practical gini kayo. Wala gyud koy nag-ingon sa inyo nga magsunod mo mga ingana. Wala, oy. Practical gini siya gyud. Una na siya nga lesson karong buntaga may galo. Number 2 nga lesson. Ayaw mo hulat sa inyong bation. Kadi di mo kabalo. Ang sakit sa high blood diris ibabaw sa ulo. Unya dili biya na kabalong basag libro ang high blood noy. Hindi siya kabalo. Mingon siya nga, ang imong agtang mo sakit pag high blood ka. Di, nawala na ito gitudlo, Dr. Kagapi nga masakit ang imong tangkugo. Di ba? Sa inyo nga, wala man kayo high blood. Oy, kay, wala man sakit akong tangkugo. Muna nag-iingon Dr. Kagapi, pero sakit lang na akong akong agtang patay. High blood ay gihapon. Na yung mga sintomas, may gala, akong pasabot, nga daghang kayong sintomas, nga dili mo tugma sa ginasulti o ginababasa ninyo sa internet. Daghan. High blood pa lang, sus. Naay pasyente nga, mayingon siya, Dok, nagatingog akong dalawang Dok. Magdali-dali ko na ba? Kuha blood pressure, paminaw sa kasing-kasing, kahit kanit taas kay blood pressure, tama, gito. Tingog ang dalawang ha? Wala ko diingon nga sakit ang tangkugo ha? Ang kadaghanan sa inyo madungog, labaw nang si astig ang kumpare, basta mo sakit ang tangkugo, high blood na. Unya kay taas kayong unlang gigamit ni Mare kagabi Di masakit ang tangkugo. Nausa man yung tambala nga, nag-inom na magutambal ganyan buntag. Sakit man ang tangkugo. Alangan, kay taas kayong unlang gigamit, di, tulo ka buok, 4 ka buok, di, mutikig ng ang kuan, ang spine. Tiyaw, kita ninyo mahigala? Maski pag ginatudlo, daghan kayo madungog ang mga doktor nga nag-net, mag-TikTok pag yun. Tudlo sila ingani, masakit gani-gani, muna high blood na siya. Dili na in taon ingana anoy. Disgrasya gyud mo gyud mulat mo anang mga sakit sa tangkugo ba kay usually gyud, dili mo ka bati. Nay isa akong pasyente nga sige na siya kada buntag. Mugahi mugtikik iyang liog, murag mugahi ba? Nga naman niya kung liog mutikik mang asa siya ni paingon. Adto siya sa nagtambal og goiter. Mutikik man. Unya kay dito sa doktor nga magkuan sa goiter, di man magkuha blood pressure. Awa masakti. Pag tambal-tambal sa doktor ka goiter lagi ko no. Ultrasound, biopsy pag yun daw, way nakita. Nya gitambalan ang gihapon siya. Tagaan siya tambal sa goiter. Wa man gikuha blood pressure po. Wa na ayo. Sige lang gihapon, dayon ang gihapon mo tikig sakit iyang liog. Nya ingon man tong iyang kumpare nga astig nga. Pre, adto dito sa akong doktor pre kay basig sore throat na. Tonsillitis na pre.
Pagtanaw siyang doktor, wala may pula na imong tonsil nga no maingon mag-tonsillitis. Sakit man gud akong tutunlan di. Mali nang imong gisulti daan ha. Ha? Butikig imong liog niya imong gisulti sa doktor. Sakit imong tutunlan. So may buhaton sa imong doktor. Tagaan kag lozenges. Ha? Matingala lang ka nga. Sige ka og lozenges muhutoy na may nung kag ubo. Ay wa na duha na imong sakit. Ay, Santa Cruz Digos, usahay lagi. Usahay ba kanang tapulo na ko mag-announce dire sa radyo, may gala. Kaya tiguang nagot. Ha? Ang ganang murag, tapulo gani ko. Nakauna ako sa inyo mga tuwa na po ito, nag-eksperimento. Nag-eksperimento, matus manoy na po. Ha? Butang ng tuba-tuba ang hupong siyang til. Usa man ang tambal sa tuba-tuba noy para sa kuan. Mawala po ako arthritis ani dok. O ba? Ya pila pud ka adlaw ka mabutang tuba-tuba. Kuan pa na di mo gi papisikal pa naglaway nimo sa imong mananambal. Ha? Ay, mawala gina. Magbuot-buot. Magbuot-buotation. Ay. Ang ikaduha nga akong pasabot, may gala. Dili mo magdepende sa simptomas. Dalunggan pa to, high blood pa to, giingon ako ha. O, prasaan na yung sore throat. Ayaw yun. Yan. Dok, laing kayo niya kung paminaw sa kong tutunan. Wala man kong kuan ko. Mas tunog siguro kong kanang bukog sa isda. Yan. Ikaw pang doktor. Pila na dahil nakaadlaw noy. Wala, dok. Tulungan na kabulan. Nabagi bukog nga butog tulog kabulan. Nabagi pasintigikan o ginsan ba. Ni suroy na sa tanang ENT, nadugayan, nadungog sa ako nga. Nakadungog siya sa ako sa radyo. Kaya dito man siya sa kinatumya sa Davao del Sur. Nadungog niya akong tingog. Dol-dol na siya sa Kinapawan may gala. So, pero madungog katuas. Tuwa siya sa babaw. Di, nadungog niya akong tingog nga. Astig lagi daw ko, no? Niyanig yung Davao. Pagbungat pa lang, maingon na dahil sakit akong tutunan, dok. Murag na ako'y natunog kong kuan, isda, patay. Kung gitapol, pagkataw may gala, ha? Ay, wala. Daghan na kayong laboratory, ratsada ng laboratory ba? Gigitanaw na ko yung tutunan, sus, normal kayo may gala. Kasi matambal mo nang, giinom para diya sa sakit sa tutulan. Dira akong tambal isa kasupot no, may gala. Usa kasupot ang iyang tambal nga. Igo ron niya inom isa duha, nya di gani maayo, undangon. Abi niyo kamuray kay baloana. So salos tanan mo ba? Mo inom sa tambal. Wa ka na epekto. Mundang. Patay kang bata ka. Kung sana magic. Ha? Dili na yung nga noy. Ang antibiotic, 5 kaadlaw na siya. Ang tambal sa TB, 3 ka bulan. Ang tambal sa kasing-kasing, forevermore. Ang tambal sa high blood, forever gyapon na siya. Ha? Nagsugod na po ng forevermore ang arthritis, may gala. Kay sikag inong allopurinol, hangtod. Pero sa man undang dok. Forevermore na may panay imong rheuma kay forevermore pa. Ha? Watay may mo ana ba kay ngana lang gina siya. Mao gina siya. So, gitanaw na kung tigo lang astig lagi kayo kay natunog lagi siya kanang tunok sa kanang kwan sa bukog sa isda. Sus. Pwede na akong kalugkog sa iyang tutunlan butangan ako anesthesia tan-aw na ako gikot-kot na ako dito naabot na lang ko dito sa iyang kuan ba kanang voice box ani abot na ko dito ba wag yun kabalo mo kun sa to ha pagtanaw na ko normal man siya may kala interview na ko siya nang usa gisugod aning sakit imong tutunlan nang ay nagsugod man ni dok 3 ka bulan ni agi nga nagsininggitay mi sa kung bana dok kay nangita man siya kwarta nga wa man siya mahatag kwarta nako
Aya. Layo no? Layo ang sakit. Mo tay pagsugod mo ingala. Unya usa dito. Nag-stroke siya. Ang tawag na lacunar stroke. Karon ang iyang stroke, ang naepektuhan lang katong sentro diri dapit sa iyang ibabaw sa iyong esophagus. Nag-stroke yun siya. Ako siya gipasitis scan, nagyot. Tiyo mo na, pila na siya kalibo siguro. Naabot na siguro siya mga 200,000-300,000 sa pang-doktor. Ika pas Jensan, ha? Niabot na nagdabaw, sige, konsulta. Kisa may mga doktor, yung mga yatuan, ha? Ngutan ako. Ingon siya nga, sus, di na may hapdok. Basta ka rin tambal nga, akong ipapalit nila. Di ako, isa ka ba? Hapit na magsako ba? 25 kilos. Ay, nag-stroke. Mao lagi ni. Mao na ini. Ha? Ayaw depende sa inyong gibati. Ayaw gyud. Ha? Pasagdi ang imong doktor maghimo og diagnosis, kompletuha ang imong history. Gikan sa sugod, nagsugod niya atong panahon ni Marcos do. Ha? Ano ba? Ayaw po nang nagsugod atong panahon ni mahuma kay mo apan discovery ang Pilipinas na mas mahuma. Ha? Ayaw po tang panahon pa ni Lapu-Lapu dok. Patay. Nya sumpayan dayon og kanang. Ikasal man to akong anak dok. Nagsugod patay. Unsa na ako pakibuluan ang kanos agi kasal na imong anak? Ha? Ay tarong nga ba? 3 ka bulan, 6 ka bulan, 1 ka tuig. Ha? Nagsugod niya atong 1952 patay. Wa pa day kadaghanan sa tanan doktor, wa pa gikiyon. Ha? Wala pa gikiyon loy. Ha? Doktor na. Tiyaw mo na, unsa kalayo ang himuon subat sa doktor. Mo na yang gitun-an may gala. Ya siya ay magsumada, asa ni paingon ng simptomas ni manong ba. Nagsugo dito sa tumoy-tumoy siyang buhok. Ha? Abot dito sa iyang tumoy-tumoy sa kuko. Ha. Ayaw, pilang tunga. Ingana na sa noy. Ang doktor, mo sumada. Ayaw magpataka. Ulcer na siya. Kapila na kuha na ba? Dok, sakit akong kuto-kuto, dok. Ingan mo to akong mother-in-law nga nanak yung ulcer. Nanampiling po ko. Nanampiling na lang po ko. Giunsan niya pag bawaan nung day nga peptic ulcer da ingon ang mother-in-law. Basta daw ulcer lagi daw na basta ingana. Di nang sugod ko. Beginning from the beginning. Day kana sana siya nagsugod day. Kana sa siya mo sakit. Kana sa mo undang nga sakit. Kumukaon ka mo sakit ba? Sus lahi man ang simptomas yang gisulti may kala. Engko nga ayay. Dili na ulcer day. Nya kay bilib man sa siyang mother-in-law. Tagain na lang ko omeprazole dok para mayo ko. Kay mo may ingon sa akong mother-in-law nga mainom na ko omeprazole. Astig pa day sa astig pa day na imong mother-in-law sa imong doktor no. Usahay ba kanang init akong ulo may ko adto na kaglaing doktor day. Atong laing doktor kay tagaan gyud kag reseta dayon ay di si doktor kagapi dili gyud ka tagaan na ba. Ha? Alangan muhata ko omeprazole kay ningon imong mother-in-law wa ka kiapi. Ha? Wa ka kiapi. Dito lang kas mother-in-law nimo magpatambal ayo sako. Mao lagi na imanong daghan kay kog kuan ba may istorya sa inyo nga di na ko mahuman siguro mas pila ka tuig yun istorya sa radyo. Ha? Daghan gyud kay gyud. So, ang una ayaw niyang hilabti ang tambal. Number 2, ayaw mo depende sa inyong gibati. Ha? Pangutan inyong doktor. Kung maingon siya nga
Adili biya na si ulcer day. Tuo siya, kasi siya may nag-eskwela. Ang inyong mother-in-law, wala man eskwela. Eskwela siguro sa University of Piapi. Oh, UP, taga-UP. University of Panakan. Ha? O sa US. Ha? Naka-eskwela sa US. University of Salmonan. Lagi. Ha? Mauna siya, Noy. So, pasag di na imong doktor, kaya nag-eskwela na siya. Pwedeng paita na ba mag-eskwela, medicine, may gano'n. Di lang kayo mabuslot ang bulsa sa iyang nanay o tatay. Pati po sa tiya, tiyo, mga lolo, lula, buslot. Dili lalim ba? So, gamitay yung gitunan. Pag maingon siya nga, ingana. Paminawa ba? Kaya siya na'y bahala. Pag tanaw ninyo, medyo tagilid ng diagnosis ng doktor. Kung ragwa, man dyan kumaayo, na ay pila kalibong doktor way trabaho. Ato dito. Ha? Ayaw mo. Aka na siya, sikat na siya. Ayaw, anak. Basta, ang importante, may gala, nga, tansiyahan ninyo, nga maistoryahan ninyo, ang doktor. Pag, wa mo maangay, pangitaglain. Pag di mo yung bumaangay, pangitan maglain. Ha? Second opinion, third opinion, 100 opinion. Mo na'y tama may gala kay kisa may tag-iya sa lawas kamo man. Ha? Kung tagaan na magresita nga wa pa gani mo kalingkod. Ay di na maayo. Di na maayo. Mata-matahan na mo, mag-eye to eye lang mo. Nya na lang kay tambal. Ay. May pag mag-adto ka dito sa veterinarian. Ay. Mao lagi ni may gala. Manaway na lang tao sa hay kay wa tay mahimo. Usay lagi maminaw ko ni sa tawag ani ni ang announcer nato nga guwapo. Ha? Sige lang pangasawa, sige pangaway. Iko nga may pa ko. Di pa ko mangaway. Manaway lang. Manaway. Maulagi may gala. So, dumduma to akong isulti karong butaga may gala. Dili na ako siya extensive nga explanation. Pero paminawan ang duha ka importante. Importante nga butang. Kay dili lalim. Sa Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Numero para diri sa mga text sa radyo may gala ay 0916 594-7747. Ang numero sa akong sekretary nga dito mo mangutana kung unsay akong gibuhat, kung naaba ko o nag-igat-igat ba, ha? 0995 221 8007 0995 221-8007. Ayaw mo o huna-huna, gamutubag ko kung tawag ka. Di ganyan taon. Kung wala mo sa akong phone book, pasabot nga di mo sa hospital, dili mo nurse, dili mo doktor. Waidya mo, may gala. Di, yung ko mo tubag, anak, bahala na ka. Ha? May, di ko busy, pero busy kay ko, ay sus. Ugma na ka, no? 0930-568-8757, lalaki 54, tagom, tata, maghilab, kuto-kuto, sayo sa buntag, inig, mata, unsa ning simptomas, dok? Ambot lang. Basig gutom lang ka. Ha? Basig gutom lang ka dong. Kung mawala ang sakit mo, kaong ka, gutom ra. Basig bulad na po din mong sa mong kuhan ba? Sudan. Basta na balik-balik ang bulad, may sa kalami. Ha? Sa ako, my God, dora na yun ay lami kayong sudan. Sardinas o bulad. Walay lain.
Tagay ko diyan bisag unsa pa na mga pangalan, di ba? Pangalan, mga friends. Wala ay. Tagay ko bula, di ba? Fights na. Tanaw sa doktor doon, kay kulang man na imong simptomas nga gisulti. Ikumpleto. Musakit ba siya? Kumakaon ka? Musamot ba ang sakit? Mawala ba ang sakit? Kunya, sa paingon ang sakit. Basin niya itong Manila, doy. Sakit sa kuto-kuto. Asa man niya ito? Dito sa puson, sa lubot, sa tiil. Ang sakit. Ay nga na siya. Dili lagi na sa Yunoy. 0953-366-1272. 61-year-old. Babae. Mga tol. Kinatao sa ibabaw. Ayay. Basig una, basig na kay diabetes na. So, kinahanglan ba na? Kaduha, amot lang kung sexually active pa ba ka kay 61 naman. Napabay mo patong sa kapayas. Napay mo sakas kapayas dahil mali. Mga putana, nga na, importante kayo na ba? O kung di ba, nagamit ka o ka ng panglimpyo sa langit, o di mao. O di katol. Masige gamit na nimo katong Ajax lang. O kung di ba Joy. Daghan pangutana nang dili na siya ingon nga tungod kay katol na itambal. Ahay. 0953-366-1272. 72-year-old, magputi-puti. Hupong ang tiil o tuhod. Nga naman lagom mandok. Nag-ingon ka magputi-puti, karon maglagom. Patay. Tinalan siguro na patutuhan. Lang? Patutuhan na ito. Basig nag-kuhan. Basig gibarang. Ipatanan ng doktor lang. Dili na siya yung nga. Yung nga na lang na siya in town. Basig na siguro kay diabetic foot gangrene. Nagasugod na gangrene na imong tiil. Patanawan sa doktor. 0926-441-9285. Nga naman nga, sige kong ingon na ano may gala, di ko modritso hatag tambal. Since 2004, ako pa nang spelling ng inyong mga tambal ba? Unya kay, mabalik sa clinic, may mga, Dok, mo man imong tambal gisulti sa ako sa radyo? Ano kumao ba? Magtanaw na ko may gala, kay dili mao ang description sa simptomas. Dili mao ang iyang pag-describe ba. Ningon siya nga ito mang tiil pagtabot dito sa clinic may gala. Lata na. Patay. Unsa man ang ituman nga lata na di. Mao na siya may gala nga. Di lang di ko makutanaw na ako nga medyo tagilid ang mga gisulting na simptomas di na ko na siya taga-tambal. 0926 441-9285. 68-year-old lalaki, Compostela, Davao del Sur, Davao de Oro, hapdos, kuto-kuto. Luod ang ginhawaan. Butod tiyan, murag permi busog. Ang tiyan dapit sa tuo. Palihog unsa na Dok. Salamat. Ingani ni siya noy. Kanang simptomas nga imong gisulti urag ulcer ba? Di ba? Di naman ka diya sa Davao de Oro, na may doktor diha, pagparesita. Basig maayo. Kung di ka maayo sa iyang gisulti, ayay. Nailaing sakit. So, ingana na siyang kinaiya, may gala. Ingana yun ang pag-agi ba? Kadaghan naman sa doktor, hatag na tambal dito. Dili ka eksaminon pag maayo. Tek mo ako. Di man yun na ako katagag tambal hantod nga di ka maka-examine ba? Palaghugo na ako ng imong mga simptomas. Unsay imong gibati, unsay imong giinom tambal, unsay mga kinaiya nimong mukaon kay nga ba? Tanan. Malibang, mangihi, ano sa ka nalibang naong. Sa may relasyon ana nong. Ang libang og kanang sakit sa kuto-kuto. Dako. Nga naman, kung dili ka kalibang upat ka adlaw, masakit imong kuto-kuto ba? Ulcer pagyapon.
ay Santa Cruz Digos 0936-617-6059. Contrada Dakyo Kakunan. Dok, unsa nang arrhythmia? Akan na may pangutana. Arrhythmia, sa Binisaya, nagpalyar na imong kasing-kasing. Imbis ang tingog, blog-blog, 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 blog-blog. Mo na tingog sa atong kasing-kasing may gala. Kana yun, blog-blog, blog-blog, blog-blog. Mutana mo nga no, ingana na yung tingog, dok. Di man makinang at Sito Porte. Mao gina siya tingog niya, tungod man gud kay mo mukapa man ang katong mga balbula, mutingog ang katong paggawa sa dugo. Unya ang imong kasing-kasing pagbumba na, mutingog na siya may gala. So mo na niya tingog, blog-blog, blog-blog. Ang arrhythmia, nag-irregular na siya. Ni palyar na imong kasing-kasing. Imbis nga imong kasing-kasing blog-blog, blog-blog, blog-blog. Mingon na tugudog, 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 tugudog. Mo nang arrhythmia. Isa na sa kaklaseng arrhythmia. Ay ikaduha arrhythmia, blog-blog. Blog-blog, blog-blog, blog. Blog-blog. Ay. Mo na palyado. Di ba? Oh. Pag-eskwela na ako, paminaw lang ko sa rhythm sa imong kasing-kasing. Blog, blog, blog. Blog, blog, blog. Na ay pakapin ba? Imbes blog, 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 blog. Unsa ba naman to? Makibalo dayon ko ana. Kaya nag-eskwela na ko ana may gala. Wala pa may ECG sa una pag-eskwela na ko. Wala pa. Mo pa'y pag-imbento sa ECG ba? Blog, blog, blog. Blog, blog, blog. Blog, blog, blog. Ay, lain po na siya. Blog, blog, blog. Blog, blog, blog. Blog, blog, blog. Blog, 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 blog. Ay. Musa man na siya. Memorize na ako na sa tanan mga gala. Siyempre, mapasabaday ka sa University of Santo Tomas kung di ka kabaluan. First year ka palang medisina. Memorize na nani mo. Pati tingog sa imong baga. Ano ba ninyo? Kanang stethoscope, maminaw lang mo sa inyo. Maminaw lang yung ginawa ninyo. Ay! Sa kasing-kasing sus. Walay kinanglan ECG, walay kinanglan to the echo. Maminaw lang. Kaya, blog, blog, tss, blog, blog, tss. Lain po na siya. Blog, blus, blog, blus, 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 blus. Masa man na siya? Wala na. Lansang na lang o kanang lansang na lang numero 2 o kanang signature ni kon sa bulat sa kwan. Sa wati. Pirmahan na sa wati. Sa sound pa lang sa kasing-kasing mga manang. Dili lalim. Dili lalim. So kanang arrhythmia is a general term sa abnormal ang dagan sa imong kasing-kasing. Klase-klase na siya. Napay nga blog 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 blog. Urag ka ng kabayo gani. Paminaw mo kuan kanang kabayo magdagan blog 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 blog. Nya musinggit dayo. Gigo! Asa na ka? Blog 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 blog. Nagsakay sa akong kabayo. Kamo mga taga-bukid, sige paminaw ni kuan. Paminaw drama sa una, wapay TV. Kada siya gitawag na sa medicine ng gallop rhythm. Hapit na ka mag-atake kasing-kasing ka nang mag-atake nga mamatay na diyan ba. Blub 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 blub. Gallop rhythm na siya. Asam nagikuha ang term nga gallop. Siyempre, kabayo. Blub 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 blub. Ay sus. Gamang bigel na, wala na. Mukalit lang na siya. Blog blog. Mingaw. Blog blog. Ay. Mulaktaw na ba? Murag masahing wilaktaw. Mulaktaw na siya. Mag-ihap na lang na segundo mahigala. Sa una, wala ECG.
walay cardiac monitor kanang urag TV. Nabaw day sa una wala man na 1974. Amo na memorize yun na mo ng tingog. Paghigda na sa pasyente, diretso ang utok, ang stethoscope sa dagdugan. Paminahon kay nganong nadismayo. Ano na lang ha, nadismayo niya dito na dahil kasing-kasing gawin na una. Na siya sa una emergency may gala. Sa una emergency, dili pa mo tanong. Asa kagi kanoy, noon sa mang kanoy. Na-expose ka sa COVID. Patay ng pasyente. Di pa mahuman ang history. Ha? Wala. Kung ako'y magbuot, ay di mong kapasa ka nang nasa emergency karon. Unahon ng COVID bago ang sakit. Patay na. Patay lo. Pareha na sa inject may galaba nga. Gidunggab, mangkiruhan. Ha? Paghuman, dala siya sa Davao Doctors may galaba. Ingon na itong doktor, check. Giyon sa kano, check. Gidunggab ko, dok. O sa orasa ka gidunggab, check. Ikaw talaga, doktor, ha? Dunggab na ang putiyan. Mutana pa kurilo. Ha? Mutana pa kurilo. Ha? Gidunggab na ko. Sabra, ay. Ha? Yeah. No. Kalau sa gasakit imong tiyanong. Sige naman ni Dok. Sige naman sakit akong tiyan. Usang mga orasa na masakit imong tiyan, noy. Mao lagi Dok, kay di man kabalo mo tanaw grilo ni akong tiyan. Di man kabalo mo tanaw grilo ni akong tiyan, Dok. Masakit mag-iya. Yeah, saya na pa yung pasyente. Dok, ha? Ngano man nga malipong magkumutak mo inom tambal. Ingana yung manguna, noy. Wala pa na nakalista sa kanang kuano na mga simptomas nga side effects. So, di ginamo siya masulti. Mayog kay balo na mubasag textbook ng mong tambal. Di man nakabalo mubasa. Di patay ko imo sige. Mula na pag unsay mga side effects ana tanan. Mao lagi na. Pilosopo kay tubag ba. Ikaw talado ka. Dunggab na ako insik. Dunggab na ako tiyan. Tanaw pa kulilo. Ay. Okay. Sara ganito. 0926-576-972-54. 49-year-old. Mutindog. Muhanap pananaw. Pero maulian raman, Dok. Maulian raman sad. Kuha na siya dong. Ortho niya. Usually na siya kay hinay ang bumba sa imong kasing-kasing. Kulang ang supply sa dugo paingon sa imong utok. Nganong kulang ang supply. Kay pag tindog nimo, budaga na ang imong dugo sa imong tiil. Pag tindog nimo, kay dili na maayo ang dagan sa pressure sa imong tibuok lawas. Kumudagan nito sa imong tiil, di pong ka. Ortho niya. Sa spelling Lok? Kapoy. Spelling. Mo lagi na. Basta ortho niya lagi na. Tambal? Wala. Kinahanglan lang juga exercise. Kung nakay high blood, inom tambal high blood. Tanawa imong kasing-kasing kung nana ba say problema. Kung wala, exercise. 0948-471-9144. 68-year-old akong magulang kadtong nagsuka og dugo. Wala siya giubo. Unsa ka hinungdan ato, Dok? Patay kang bata ka. Kung ako ang doktor nimo dong, nagsulti gyud kog unsa na siya. Wa gina nako gilaktawan ba? May usag masahe ko ilaktaw. Wa na ko nagilaktaw. Tanan magluwa og dugo, TB. Maalagi na, noy. Di man nakabalo mabasa ng luwag dugo.
Di ba nakabalo mabasa? Ang doktor may nagbasa nganong magdugo na. Basta sultig yung ko ana nga ningon ko nga bronchiectasis. Ha? Bronchiectasis. Unsa man ang kabawa ng bronchiectasis, dok? Unsa na siya? Latin term na, medical term na, noy. Aday. Nga, ang imong bronchos, ang katong agianan sa hangin, sa imong baga, sa iyang baga, nibuto. Unsa din na siya, dok? Kuan, paborot kay mo buto. Pag maigo sa kagaw ang bronchos, malata. Pag ginhawa niya mga na bungkag, unya tupad anang bronchos noy, aday, kay mga ugat man, di, dugo. Pag dugo ana, kung dili niya iluwa, dili niya iubo, di nakagawas. Mo blood clot na siya dito, di nakaginawa ang pasyente. Kuha. So, dili tanan, muluwa og dugo, TB. Kuhaan na ninyo sa inyong utok nga dili tanan TB. Flat screen ba o itong karaan ba nga? Kuhaan. Flat screen naman karon. So, dili na si TB tanan noy. 554-3197. Babae, 63-year-old. 6 years na stroke. Akong tambal, losartan, 15 milligrams. Sa buntag o amlodipine, 10 milligrams sa hapon. Hapon. Okay pa ba ni Dok hangtod karon? Ay noy. Ay day. Nang di ay. Wala kasabot sa imong tambal ba? Kana siyang imong ginainom na tambal para dili na sa stroke in town nang. Sa man na siya, Dok? Pugong na nga dili mo saka imong blood pressure ug ma-stroke na pud ka. Hahay, ang tambal sa stroke wala kay tambal sa stroke kay ginainom lang na siya 2-3 ka bulan. Ikaw unom ka tuig na. Di na to kinanglan. Maghulat jud ka, mag-ayo ang imong utok o maghimong bag-ong mga cells. Mag-connection ang mga ugat nga naputol dito sa stroke nimo. So dili way tambal nga makapaspas ana. Exercise, diet, prevention nga di ka mag high blood usab mo na siyang lusartan ug amlodipine lang. Kuha. Clarix no? Clarix kayo istorya doktor no? Ha? Oh, alam nga. O dili ko klaro mag-istorya roy. Ha? Magbalik-balik. Sumul lang kay na imong naong nang. Sumul lang kay balik-balik. May love lang yung kamadugayan sige balik-balik ba. Na kay pasyente na may gala nga. Balik-balik, sige, balik-balik. Ingon bitaw na ako. Yang anak, bay. Day, ang ibong mama ba? Madugayan, anak, may love na sa ako kasi balik-balik. Nangyang bidang tigong. Diba di adok, eh? 0997-492-1129. Dok, kalibanga sakit ang puson. 47 edad, babae, unsa tambal, kuha na. Kung hinga na kalibanga, wapag kalasultig kapila, pila ka adlaw, musakit ba imong tiyan pag maglibang, wala di kabalo, gastroenteritis ba na, amoebiasis ba na, enterocolitis ba na, wata kay balo. So, inumig diatabs, diatabs. Kanang, kuhaan, para sa ubo. O saan nga joke, mahiga lang. Ato yung pasyente niya ato sa parmasya. Niya, kaya wala man pharmacist, wala po siya resita. Unsay problema ni mo nang? Kasi nga, kuhaan ko, kanang nagkalibang nga ako. Tagaan siya cup syrup. Mahiga lang ba? Nga naman cup syrup man. Hadlok na siya mo ubo kay mo gawas mo ng tayo. Patay. Yabog na ta ni Julius. May gala. Adik ko mahuman na ng joke na koron ba? Dagan kay kong joke. Sige lang. Paminaw lang mo sunod. Basta doktor sa kahininginan gyapon ng paminaw para makatuon mo. Si Dr. Kagapi ini.
sa doktor sa kahanginan.